Ang lawas ug dugo ni Kristo, mga igsuon, parihas gyud sa atong lawas ug dugo. Kay iya man tong gihuwaman gikan sa tinuod nga tao nga mao ang iyang inahan nga si Maria Santissima. Na karon, tungod kay Dios man siya, nya padung na siya mo saka ngadto sa langit, kining iyang lawas ug dugo nga gigamit niya aron maluwas ta pinaagi sa iyang mga buhat ug sa iyang pulong adtong buhi pa siya, iyang gibilin dinhi sa kalibutan ug mao na ni ang sakramento sa Santos nga Eukaristiya. Matag sulti sa pari aning konsagrasyon, consecration prayer, kanang ipandong sa pari ang iyang kamot nganhi sa pan ug bino, atong gituuhan base usab sa gibuhat ni Kristo ug sa mga apostoles nga ang pan ug ang bino nahimo ng lawas ug dugo ni Kristo. Lingi ay mong tupad. Ning namutuo ka. Namutuo ka? Unya kung kanang maong pan ug kanang bino lawas na og dugo ni Kristo, unsa man, ganahan mo mukaon o dili? Hay may inyong pangitaon kanunay, kanang lawas og dugo ni Kristo o kanang panihapon, paniudto, pamahaw nga gipreparar nato matag adlaw? Hay may inyong mas pangitaon, lawas og dugo ni Kristo o kanang pagkaon para sa pamahaw, paniudto, panihapon? Ah, istoryahe. Ang naproblemahan ron sa mga ginikanan kana yung unsay ipakaon sa mga anak pamahaw, paniudtog, panihapon. Kita ba mga Pilipino, katulo magita mukaon average. Mao ginay giproblemahan, wa gyoy ginikanan nga niingon, "Hala, ang akong anak tulo na kabuok, unsaon na lang nako pagpakaon ani ni Kristo sa lawas ug dugo ni Kristo?" Kay kun kana lang gid untay atong problemahon ba nga ang ipakaon gyud mga anak, ang ipakaon sa imong lawas, ang lawas ug dugo ni Kristo, pagkagamaya ra jud gasto. Bitaw wa problema. Nga naman day, pila ra may bayad aning atong kaon dinhi, kana rang kolekta. Nya usay di pa mo muhog, nya kamo ra bay muunag linya diri. Kusog pa kayong mukaon. Nya di ra ba gyud muhog sa kolekta? Sa ato pa almost libre. Murag hapit na malibre. Pero duna gyud mas sakit para sa kasing-kasing ni Hesus og unsa may pinakasakit, kana bang magsige tag pangita og pagkaon para sa pamahaw, paniudtog, panihapon matag adlaw, pero di gyud mo kalawat inig misa. Di gyud mo kalawat. Naaman dinhi manimba, di mo kalawat. Nya nasay uban din alang gyud mo simba kay di man makakalawat. Ngano man? Kay nagpuyo-puyo, nagkabit-kabit, nag same-sex union, naay dagkong mga sala. Nya di gyud sila kabiya sa dagkong mga sala nga nahimong babag sa pagkaon sa lawas ug dugo ni Kristo. Unya magsigig paningkamot kunuhay og trabaho para sa ilang pagkaos lawas pamahaw, paniudtog, panihapon. Biya na mo anang pamahaw, paniudtog, panihapon. Si Kristo nalay kan-a. Oh. Ayaw na mo pangiskwela. Ayaw na mo gasto anang eskwelahan. Siging gasto anang mga bata pa eskwelahon, unya di ra ba gyud manimba, adto ras computeran, unya ini kadagko-dagko magsige ra sa kuyog-kuyog sa uyab, sige lang sang tinukhangay, way mga kasal gihapon. Siging panrabaho, di ra ba manimba, sige ra gyud og tinukhangay, way mga kasal. Unya inig kasakit, nagkanser, muanhi dayon sa simbahan kay magpahilog, magpaampo. Inig kaayo na sad, din-a sad mo kalawat, din-a sad mo ampo. Ay nala mo pang eskwela oy. Eh. Saban, eskwela pa mo? Sige tang gasto aning eskwelahan, unya inig kahimo ng mga lawyers, inig kahimo ng mga pangulos nasod, mao ra say tigpanday og balaod aron muguba og kaminyoon, muguba og pamilya, pinaagi anang divorce bill, mao ra say mopatay og mga bata sod sa tiyan kay mag-approve na sad anang abortion bill, mao ra say muguba sa kaugmaon sa atong kalibutan, pinaagi sa pagpa-approve anang same-sex union bill. Gitudlo ba na ni Kristo? Gitudlo wa? Mao na insulto kayo natong nangaon ni Kristo. Insulto kay ba nga kitang gasigig kaon ni Kristo mo kontra taniya. Ang nindot gid unta maliwat unta taniya. Kay maliwat kita sa atong gikaon. Nya sa unang pagbasa, ang iyang dugo mao may gisablig ano, ang baka og ang kanding nga dugo makawagtang man sa sala, ang ato sa untang lawas og dugo ato sang gamiton para pagwagtang aning mga sala sa kalibutan. Magtinudloay ta, magtinabangay ta, magpaminaway ta, maminaw tas Ginoo. Mao na ako sige jud ko gwali dinhi, bahala nagsakitan mo nga kanang magpuyo-puyo, bisag unsa pa ninyo kabuutan, impiernohonon gyud mo. Sayang ang inyong kabuutan. Bisag unsa pa ninyo ka responsable, may kay mo trabaho, dagko na mog sweldo, pero nagpuyo-puyo lang gihapon, padong ra gyapon mos impierno. Bisag unsa pa mo ka in love to each other, in love jud kay mo, wa gyud mo magluib sa usag-usa, pero live-in partner lang gyapon, kabit lang gyapon, dili gyud mo malangit ana. Ngano man, si Kristo gustong mukaon taniya. Nagpakamatay siya aron mawagtang ning atong sala. Unya karon higugmaon nimo ang sala, isalikway nimo si Kristo, porting dako ang insulto. No? Kita man gani mo'y angay isalikway unta ni Kristo, pero nagpakamatay gid siya para nato aron mahimo siyang pagkaon nga kalagnon. Nya karon nga nana siya, available na, ato pag yung isalikway, na porting pataya. Sige, lingi ay mong tupad. Ing na, sige jud kag kaon o Ginoo. Himuang kada adlaw, ay kakontento anang kada semana, kausa, kada gid adlaw. Ana, ndot kay no? Nya, unsa may resulta? Si Kristo usa ka tawo nga naghimo og katilingban, naghiusa sa mga tao. Mao na kita sad nga magsigig kaon og usa ka lawas og usa ka dugo ni Kristo dinhi sa sakramento sa Eukaristiya, magkahiusa gid unta ta. Og unsa may produkto or bunga sa panaghiusa, naa dayon ang kalinaw, kalipay og kalambuan sa kinabuhi. Naa lang ni natong tulo, kalinaw, kalipay og kalambuan, murag makaingon na ta isip tao, wala ka nang hahanapin pa. So naa na ninyo ron, kalipay, kalinaw og kalambuan. Na kinsay naa ana, taas ang kamot. Ah, tulo raman kabuk, ang uban gaaginod. Ano ngano man, wa pa man ninyo tuguti nga maliwat mo ni Kristo. Muna kita dinhi sige tag baligyag slat, hinay ang halin, ngano man wa man kayo'y mo palit kay wa may kana ganing drive nga kiniding akong pagpalit makahatag ni sa panaghiusa, kalinaw og kalambuan sa simbahan nga mao ang gitawag og lawas ni Kristo. Duha man ni ka klase ang lawas ni Kristo, kanang atong gikaon o kanang atong gihigugma. Ang lawas nga atong gikaon, sacramental body. Ang lawas nga atong gihigugma, mystical body. Kining iya gyung tibuok simbahan. Pero sagdi lang, bisag dili gyud kaayo tanan, dili pa kaayo tanan ang nipalit og slot, pero naa na biya tay halin sang arang-arang. Ang atong SBF DAG para sa atong kumbento niabot nag 23,588 slots. Ang atong halin naa na lay 36,412 ka slots nga available, 500 pesos per slot. Nya naa sad ni siya 16 slot challenge nga tag 8,000 per challenge na naa sad tay 44 ka challenge. So, atong pakpakan ang namalit sa atong SBF DAG. Nagpadayon pa tag himos kumbinto niya. Karon ato nang napabarog ang mga beams para sa kaning elevator kay mao nay dako-dako natong himuonon. Atong tan-awon kadiyot ang naong sa atong kumbinto. Mao na na iyang naong karing diri dapit kilid, dapit wala, mao na na siya ang elevator niya. Sa sulod ana, ang ato sang opisina mao'y ato rong gitrabaho. Ikahuman na ni ana, mahuman sa nang elevator, kuha na na ato na nang magamit in full ang social hall ana nga gamay mo accommodate siguro nag 100 to 120 persons. Naa sa second floor, ginagamit na nato karon, air condition nga room niya. Sa roof deck, open air, mo accommodate po tog 100 to 150 og atong dadahan daghanon, ato sa nang i-allow nga gamiton. Na may nagsige og hangyo, ato lang sang dawat-dawaton, pero naay gamayng pahinungod ha, naamoy gamayng pahinungod para sa pag-maintenance og sa atong kuan diha, galastuhan. Salamat kayo. Atong pakpakan ang tanang namalit og slots og tabang sa atong kumbinto. Ang ato sang Mother Mary's Healing and Deliverance, MMHD, special slot ni nato, 6,000 ra ni ka slots atong gibaligya para ngadto sa second project sa Kapilinya de Fatima dito sa San Remigio. Atong halin as of yesterday niabot nag 1,113 ka slots, naa pay 4,887 ka slots nga available, tag 1,000 pesos per slot. Niingon man ta ko nga hutdo ni natog palit karong kuan, karong Mayo nga wa man gyud mahurot, ato ning i-extend na pod padong sa June 13, ang second month of the apparition of the Blessed Virgin sa Fatima didto sa Portugal. Kay kapito man to siya nagpakita, first May 13, karon na sang June 13. Nya kaning padayon tagpalit. Kamong wa pa makapalit, pamalit na mo. Kay bawa man jud kung daghan pa kayong wa kapalit, kay sobra gud ta 192,000 subscribers sa akong YouTube. Unya bisan lang siguro 1/10 lang ana mo palit, awa na. Hurot na ning 6,000. Nya nganong 1,113 pa man eh, daghan pa kayong wa kapalit ani para ni Mama Mary. Sige, lingya imong tupad, ingna wa pa ka kapalit, no? Ingna, wa pa kapalit. Nya moingon gani siya, kapalit na, ingna congratulations. Nahimo na kang body of Christ. Tigpalambo sa simbahan. So, anyway, ato gihapong pasalamatan ang nipalit nas MMHD, atong tagaag masipang pakpak. Salamat kayo. Praise the Lord. Naipipila ka mga atong ipakita nga ang kalambuan sa atong kinabuhi magsugod gyud sa atong pagkaon sa lawas ug dugo ni Kristo. Sama sad sa atong pag-eskwela, pagpantrabaho, mukaon gyud ta, labi na kitang mga Pilipino, bisag kinsang mga tawhana, mukaon gyud ta, kay kun di ta mukaon, mamatay ang atong lawas, way kalambuan. Pero mukaon ta, mabuhi gyud ta. Apan ang pagkaon nga gihatag ni Kristo, Lawas gyud og kalag ang mabuhi. Mao na kamong dili pa makahimo pagkaon sa lawas ug dugo ni Kristo tungod sa dagkong mga sala, biyae na na. Timan-i, way sala nga dili malimpyo basta ato lagyong idangop sa Ginoo.